Ay naman, ang dahil nga ubingan man nga nagriingon, al-aldawon, niya orasan. Ay na, patay manok na, taltalaok matanan, niya orasan, agalas 8 pa'y gayaman, apang kuman riingan dahil nga ubing. Agreeing ka ditan? Tani nakariingan dyan manok, ang taltalaok, ang mga oray nga tubaki, santo ka bumangon dita. Ala, agreeing kan? Ala, kunak, agreeing ka ditan, sige, lapingo, sak talapayag mo. Sige ka. Agreeing ka ditan, agreeing ka. Ala, ngay ni mama, nagimas titurog ko, kat. Ala, sige, sige. Bumangon ka dito, ang ugas ka, taing ka, mapangkadya skwilaan. Amo man ibaga nga, agabsent ka man ang tata. Manuti absent mon. Ay na. So nga, nagdubli-dubli ka, elementarya, tadata absent ka lang absent. Ala, nagimas. Mama, di nga ako, mapandya skwilaan. Aging gana ba naman tata? High school ka, nagab-absent ka pa lang. Ay na. Nyamutanan. Panya orasan na ya. Nagsakit di sakak. Ay, nagsakit di sakak. Yan, nasakit di sakam? Dahita, saka lang, siyak tupay idi, dyan ngipan ko sumakit, kabilan lang ni nanang ko tibawang, sulsula na di abot. Sa doon na ibaga nga panak di skwilaan. Dahita sakam lang, ti apa mo irang-rang-rang. Nakadadayo di bagis dahita. Agreeing kakit di. Nyamatanan. Ay. Mama. Ay, anak. Mama, mapana kong sa school. Sige, mapangkur ko. Sige, kaano ka pa yung naging agogo dancer? Ako sa nga pinadakkel, tapno. Ay, Diyos ko, amo ba idida kami hanga kasta ti suot mi? Never kami nga nagsuot ti kasta. Kasta kala i-display ta. Ano nga i-display? Na. Maladaw akong may nakon. Among di panawon mi, tay kasta laang dagi agugo dancer. Dagi salsala ijay club. Makita da kada kita antim dita kalsada, ibaga da nga sumayat ka? Amomot ano dagi tambay dita, dagi tambay dita nga manan inom nga on aramiden da nga nagsasadot. Makita da ka nga lumabas dita kalsada, ibaga danto manan wait. Tapos sika agungat ka, ibaga nga bastos da. Ay na ibagbaga kanyang linda, no awan makita na nga ping-ping na taubot mo, awan ka reaction da gita. Lumabas ka lang nga nakataltal na. Ngayon kita ta itsurang, siyempre mabastos ka. Baka si katigapunan no apay nga maging bastos da, awan makikita da, awan mo ti reaction da. Isang simsimpa am anak, anak. Alay nakon ma. Manadaw ako na apo, ano pa lang ti chat you. Alalay kag sukatan dayta, ang agbalinday ta. Among nabiyag pa lang ni lulom ka ni lulam, ay na, may blood da, ni dayta isusuot mga dayta. Nakis-steak ton tupay ni lulam ka ni lulom idi. 20 minutes later. Alam naman, nakmarugan, mapalapis ko yaanan.